Tungod sa pagbunog sa ulan, gibaha sab ang pipila ka mga lugar sa Surigao del Sur ug Agusan del Sur. Klase sa maong mga lugar gisuspinde. Ano yung report ni Argil Relator? Lunes sa gabi diha nakasinati og pagbunok sa ulan ang Bislig City sa Surigao del Sur. Ang resulta, gibaha ang pipila ka mga lugar, dihang nilapaw na ang tubig gikan sa sapa, ilabi na sa barangay Tabon. Taod-taod, dunanay mga namakwit tungod sa parayong pagsaka sa tubig. Pagkabuntag, makita nga nagpabilin pa ang baha sa kabalayan sa syudad. Kusugsab ang sulog sa tubig baha sa sapa. Dagpaygayon na sab og clearing operations ang otoridad aron dili mubabag ang mga gapnod sa tulay. Alas 10 ng gabi, yun, engage na kami. May first na kami na ginawang rescue sa mga yung pang mga sinasabi namin highly susceptible to sa flooding. And then yun, nagpatuloy yun hanggang magdamag na, sir. Kumbaga parang na-overwhelm na kami. Ang dami na namin left and right na yung coming from the barangays. Sa inisyal nga ihap, ana asa dili moubos sa 200 ka individual ang ipabakwit sa mga eskwelahan. Parayon pa ang rapid assessment and needs analysis apan ginalantaw nga dako ang danyo sa mga pananom ug sa fishing industry. Fish pond and fish cage na parang bulwang, parang parang yung nag-overflow yung water saka yung doon, ang isda doon, yun, nakawala. At saka yung ibang mga crops namin. Pero sa ngayon, we are still waiting sa report coming from the Department of Agriculture. Gawas sa baha, doon na say landslide nga nahitabo padulong sa Tinoyan Falls. Busa, dili maagian ang kalsada. Samtang atul sa pag-ulan, nakasinati og magnitude 5 nga aftershock ang hinatuan Surigao del Sur. 7:31 Lunes sa gabi. Og nabati ang intensity 1 kutob 3 nga gikusgon sa linog sa Tandag ug Bislig City, Surigao del Sur. Sumala sa Vivokes, aftershock kini sa nahitabong magnitude 7.4 nga linog niadtong December 2, 2023. Sa Agusan del Sur, daw dagat na kining lugara sa Barangay San Jose sa Santa Josefa tungod sa kataas sa tubig baha. Gilayong nagpahigayon og rescue operation ang MDRMO sa mga residenteng nangatanggong sa ilang mga balay tungod sa baha. Sa inisyal nga datos sa MDRMO Santa Josefa, ana sa 15 ka mga individual ang malampusong nadala sa evacuation center. Ana sa tulupa ka laing barangay nga duol sab sa sapa ang apektado sa pagbaha sa lungsod. Suspendido sab ang klase sa tanang level sa pangpubliko o pribadong eskwelahan sa mga lungsod sa Veruela, Trento ug Santa Josefa. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.